Uso karon ning panahon sa pandemya ang pagbuhi og mga tanong ug mga buwak o kaha pagluto og pagkaon aron ibaligya kay kini na ang nahimong panginabuhian sa uban natong kaigsuonan human mawadi og trabaho. Samtang dito sa Bohol adunay usa ka retiradong magtutudlo nga mibuhi og bisayang manok o native chicken nga mo say iyang gikalingawan. Ato kining sayran sa report ni Femery Dumabo. Bisayang manok mao ang nagunang sangkap sa resipe nga gimugna sa usa ka retired teacher o kanhi mayor sa lungsod sa Sevilla, Bohol, si Ernesita Nini Digal. Simple lang ang paghimo niini. For our Nini's native whole fried chicken, the ingredients are Kinahanglan ang ahos, sibuyas, tangad, limonsito, paminta, asin ug syempre ang tibuok nga bisayang manok. Ang tanang sangkap ibutang sa sud sa manok unya pabukalan kini sud sa 40 minutos. Pagkahuman, ibutang kini sa init nga mantika para pituhon hangtod nga mag-golden brown ang color sa manok. This is our finished product, the Nini's native whole fried chicken. Tungod kinagbuhi man siya og mga organic o bisayang manok, inay nga ibaligya kining buhi. Mas gusto ni Digal nga matilawan sa uban ng iyang linuto. Nakauna na po ko nga tungod aning panahon sa pandemic mo click tungod kay maunay trend karon, no? Trend karon sa pagpabaligya sa ilang mga produkto. Sa pagkakaroon, ubay-ubay na ang nag-order sa fried chicken ni Digal nga iyang gibaligya sa 400 pesos kada usa. Unya aduna pay pakapin nga fried bread. Uban ni Rod Prado, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.